karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Sige, aron dili na ka maglibog. Mas maayo nang doon natin gamayng idea sa istorya sa kinabuhi sa managsuon. Pero inday, isaad na ako ha, nga taguan na ninimo sa imong unahuna o kasing-kasing, ba? Ayaw yunig ipagawas sa papa. Olo, gusto ko makasabot kung anong ingon ana ng duha. Managsuon lang sa amahan si Ken o si Hans. Unsa? Maunta na ang ilang ginaguan. Naginuo na lay mahibaw na ako kung unsa ang ni Hans kung mahibaw siya nga ako hindi sulti nimo. Ayog ka bala kalo. Way laing mahibaw ini. Wa ko'y mahimong labanan nilang duha. Tungod kay pulos sila biktima sa ilang amahan nga nagmahal og duha ka babae. Nagkinahanglan silang duha sa imong pagsabot, Inday Ayesa. Ni ana si Dung Hans Ayesa. Wa ko'y gisulti nimo ha. Wa ba na yun? Ay, Diyos. Ay kabala kalo. Nahibaw na kong daan nga. Igsuon lang sila sa amahan. Maugid ni rason. Kung nga nung musunod gid si Ken sa maguwang niya. Bisan kung sakitan siya. Kent, nga nang niya naman ka sa luyo. Mas girahan ko din eh. Salamat ha. Giubanan ko nimo sa akong pagpa-prenatal. Ako ng obligasyon sa bata. Kaya amahan ko, dili ba? Oo. Oo. Kent, may mo bagangtod ko dili nimo hadlokon. Tungod anang imong mga gipakitang lihok ba? Ako nang gipanikutan, Claire. Mayo tingali nga. Idayon gid nato ang atong bakasyon, Kent. Dili ko parehas kakwartahan sa akong maguwang, Claire. Busa, mayo tingali nga, atot na lang tigumo na nga akong kwarta alang sa imong pagpanganak. Okay. Palitaw niya ang mga bitamina sa bata. Sige, sige. Dili ko nimo ubanan. May meeting ni karon sa studio. Gamay pa kayo ng imong tiyan. Maka-drive pa ka. Hoy! Unsa naman taon ka? Gaw! Gisapot na gyapon ka. Unsa ka? Da, magalagot si Kent. Ikaw ba? Wala nila malitok ng imong baba, no? Makalagot si Ken. Kasi ba di maglagot, anak? Naa na tuod siya, ni pauli na. Pero kining bata lang sa kung tiyan ang importante para niya. Di ba mamanay mong panganday nga ati manon niya inyong anak? Ako ang inahan. Angay lang nga hangtod ko iyang atimanon. Ay, naunsa ka man taong klare, ha? Kakutintol lang diha, oy. Ang importante, wala na siya magubog-ubog. Aw, hinuon. Pero, muraog, layo kay og lupad ang iyang una-una. Bisan ako, nga naa siyang atubangan, murag wa ko niya makita. Antusan lang nagaw. Unya, buhata ang tanan nga magustuhan ka niya pagbalik. Sa may gusto nimo, magpakamartir ko siyang atubangan ha, James? Oh! Maigi ka ng acting pangilan. Hilaway! Wala sa magkawasihan siyang kwarto. Murag nagbasol siya nga akong gihagkan. Noon samsat ko eh. Naluoy ko ni Hans. Unya, naluoy matsad ko ni Kent. Oh, Magsulti ta. okay.
Sulti lang tiya. Sorry sa akong nabuhat. Wow. Milagro nga ka mauna ka kanong mga yug pasaylo, Hans. Seryoso ko. Isaada ko nimo. Dili na ito mausap. Maayo. Bulakaw ko. Libre kang musuroy. Pero nagbalik na ako sa lasing ko. Kinahanglang hindi na kasabay. Mahimo bang magpakuyog ko ni Lolo Sam sa lungsod? Bahay mo. Basta di lang ka magpatagkaw at tabi. Yes! Yes! Makasuroy na kit ko! Kanang imong nakita nga katubhan, giangkon pa na nila ni Hans. Pero may ba siyang mo anhi din eh? Dili kaayo. Ako rin iyang gisaligan sa mga tanom niya din manawag na ko niya kunting anina. Nakafocus si Hans sa business nga gibiyaan sa iyang amahan sa syudad. Lo, unsa kayo kung buhaton aron magka-close si Kent o si Hans? Gusto ka nga magbinahalay ang managso. Oh. Posible nga si Kent ang imong matudluan nga mahalon si Hans. Mao ba? Pero si Hans, dako na siya sa diyang miabot sila si Kent ug ang iyang inahan. Pusa, dili niya mo matangtang ang pangigi sa kasing-kasing ni Hans kang Kent. Kung mao na, si Hans ang problema og dili si Kent. Oh, inday. Pero pasag din lang na si Hans. Siya ray mo alim siyang samad sa kasing-kasing karon na husto na siya sa edad. Pero, Lo, tinuot ba nga tanang butang o duwaan ni Kent? Gustong kuhaon ni Hans? Oh, Oh, maduwaan man o mapabay. unsa? Tinuot kiti ay? Iday, si Kent ang unang nakagusto ni mo, no? Ha? Nanguyab si Kent ni mo sama kang Kara. Pero ang ending, si Hans ang nahimong opisyal nga uyab. Wa may magkauyab si Kent, Luoy. Suod lang ming higala, pero... Pero dili ganahan si Hans nga magkasuod mo. Mao nga ikaw ang gipuli ni Hans ni Kara. Dili man sa ingon ana, Lo. Kuan. Inday, tiguwang na ko ing kalibutana. Busa na hibaw ko kung unsay dagan sa utok arang Hans. Wa ka makauyan ni Hans, Lo. Ang nakauyod man, sa iyang tinagdanaw mong mga saob, maayos siya. Pero kung bahin na ganin ni Kent ang iskutan, mausab siya. Ha? Mura ba og gusto siyang mubawas sa inahan ni Kent, pinaagi ni Kent. Unsa? Kaluoy ko ni Kent. Silang duha ang makaluluoy, Inday. Sa ako nang giingon nga silang duha ang biktima sa ilang amahan. Makahuot man sa stukan ang sugilano ni Hans og di Kent, Luoy. Kung masuod ka sa managsoon, maglisod ka kung kinsa nilang duha ang imong kaluyan o imong paboran. Oh, sila na lang duhang atong paboran. Kita na lang ang adjust. Maubitaw, Inday, buwad doon sa bahay na ni Kara. Hain man di ilang baylo. Kanang nasa unahan. Kinsa na malay nahabilin din ha? Ang iyang iyaan nga guwang. Mahimo dig mohapit sa bahay ni Karalo? Oh, base pa di nga tuwa dito sa Marta. Kinsa sa na smart ta? Dongken, andam ng pagkaon. Mangaon ako nung mo si Ma'am Claire. Unahan siya. Aw, na sige. Nang, nanawag ba niyo mo sa Iyesa? Ay, uwa man Dongken. Kung nanawag siya nang pangmustaha siya ako na. Naunsa na sila si Kuya Hans sa probinsya. Dongken, may tingali no nga, dili na lang ka maghuna-huna sa akong anak. Makadaot man na sa inyong kaminyoon kung magsige kag pakisusi kang Ayisa. Dili ko mahimutang nang magunahuna nga sila rin ni Kuya Hans sa bahay. Ana, pasag din na lang sila Dongken to eh. Pero inahan ka ni Iyesa.
Angel lang nga, mag-concern ka sa may tabo niya sa sud. Concern man ko dong Ken. Pero dili ko makahimo sa pagpanghilabot ni Ayesa. Labi na nga ang imong maguwang ang nagdani Pulos na lang pagbuot ni Kuya Hans ang matuman. Dong Ken. Lang, palayo mo din si Ayesa ng ason. Ipalayo si Ayesa kang Kuya Hans samtang dili pa uwahi ang tanan. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!